Dinhi sa atong ebanghelyo karon atong nadungong nga miingon, kinsa kadtong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan o ginahan, sa iyang asawa o mga anak ug mga igsoon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinunan. Og kinsa katong dili mo pas-an sa iyang cross og mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinunan, mga igsoon. Nahinumdum ako sa usa ka istorya nga dunay usa ka magtiayon og diha sa pagmata sa iyang asawa, wala na iyang bana sa iyang kilid, mga igsoon. Ug diha dali gipangita sa iyang asawa ang iyang bana kung asa na. Ug gani nangutana siya sa iyang manang ug mingon ang iyang anak, si Papa ma misimba. Ug nalipay ang asawa nga misimba ang iyang bana. Gani sa tungang kalipay sa iyang asawa, gandaman niya ang iyang bana og malamian mga pagkaon para isurprise kini, mga igsoon. Sa dihang paguli na sa iyang bana, kalit nga gikrus niya iyang asawa og iyang gipas-an, mga igsoon. Og diha natingala pud ang iyang asawa nga nagipas-an siya sa iyang bana. Kay mingon nakadungog di ay ang iyang bana sa milya sa pare, nga kantong gusto nga mosunod kanako, pas-ana ang inyong cross. Mga igsoon, usahay malipat kita o masayop kita sa pag-interpret kung unsay ipasabot, mga igsoon. Kay usahay, mga igsoon, ang cross nga ipasabot mao usahay ang inyong asawa nga labi ang katabian kaayo. Usahay pud, mga igsoon, nga ang krus sa mga asawa ang ilang bana nga sobra pud kapalahubog kaayo. Usahay pud, mga igsoon, ang krus sa pamilya mao ang ilang mga anak nga nag-adik-adik ug kanulay lamang nag-istambay, mga igsoon. Nga pasabot dinhi, mga igsoon, nga kung tan-awon og maayo nga ang cross nga ipasabot mao ang gugma, nga mao ang gigakos sa atong Jesucristo, ang cross sa kaluwasan ug ang gugma. Nga diha nato makita kung wala pag ni Jesus gikakos ang cross, tungod sa iyang gugma wala kita maluwas, mga igsoon. Therefore, diay ang ipasabot sa cross mao ang gugma. Kitang mas sumusunod ni Kristo, kanunay ba natong gipas-an ang cross nga mao ang gugma? Siguro, mga igsoon, gigugma lang nato ang atong isang katao kung adunay ikahatag kanato. Kung atong nabantayan dinhi sa unang pagbasa nga atong nadungog, mga igsoon, nga maingon, busa ang pagigugma mao ang katumanan sa balaod, mao ang katumanan sa tanan, mga igsoon, ug mao pud kini ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Isip, mga tinudanay nga mga Kristiyano, isip, mga tinudanay nga sumusunod ni Kristo, nga unta kabalo kitang may gugma dili lamang sulod sa pamilya, kundili ngadto pod sa uban, labi na gayud sa nanginahanglan, mga igsoon. Mao kana ang tinudanay nga krus nga gipasabot sa atong Jesucristo dinhi sa nadungog nato sa atong ebanghelyo karon. Sa pagpadayon naton santos nga misa, atong pangayoon sa atong Jesucristo o sa atong langit ng Dios nga unta tagaan kita gugma nga kabalong may gugma sa pinakaubos nga hutong sa atong mga kaigsuonan.
manindog ang tanan para sa pag-ampo sa katawhan. Mudangop